Hello? Hi. Oh, Tuldong? Ako. Nagkasulti na mo ni Betty? Oh, mana? Yari ba siya ganina? Oo niya, mga rimo. Eh, sorry yun. Di ka pwede. Eh, mabuti ito si yung misyon. Niya pagkitaon po. Ugma lang eh. Lain sa itong ugma. Ha? Karoon din imong gusto? Magluod yun ko. Di yun takatagdo na hangtod sa hangtod. Ay, di ka ba? Sa una pag yun. Ilang kilo na niya? Ganun dugay man kay kami balik Asipalita ko 8 kilo. Abi, magaling ako binakubali. Ako mo siya na ibalik ya. Tugan sa tinuod ha. Na naki-asawa Sige, no. salamat kay hutbol ko na tanan. Uy, Uyab. Sa punta na ako. Anak. labaw pangwa. Lahat ko sa bubuhat ng bata. Maay lang ka manguot og silingan sa bugan. Ya mahadlo ka mubuhat og bata. Ano kayo ko? Sige, sige. So ayan ta kabi. Ha? Na taxi nga nagpaingon nga niya ay ato ning parahon na. Taxi! Oh, anong iparang gagkaksi? Shh! Ay napakutaan na. Sige na. Sakay na. Oh, sige. Sibog dito sa unahan. Kay musugot ko, ha? Sibog dito sunahan. Musugot. Sunahan. Huh? Saya? Musunod ay, oy. Sorry. Sibog dito sa unahan. Kay masunod ko. Sige. Ups, up. Okay. Niya na ta. Matistingan gid arong imong giingon nga mahadlok kag mubuhat og bata. Ha? Tanawa ko hay. Habuon ka ning akong gisulob. Wow. Oh, diba? Napawaw ka. Nani? Ayaw. Pasagti mo na ko. Okay. Unsay mo ba? Be. Pagunita ko ini, be. Kini. Nikaging man lagi ni. Napagani sa ilaw. Marag nangita nagkapaslakan. Mo ni mahadlok mo buhat og bata. Ako ning ipagawas ha. Ano ayaw man? Ni pagkong namanig maayo. Nani? Ayaw po niya ang kahinam. Pasagdi ko. Baby, blihan ta ni imong zipper. Naabli na ang zipper sa imong karsonis. Ako na sa imong muot o binugha. Oh. Oh. Sige pa. Pahimutang tiriya sa kama. Kanya. Paubos pa.
Pihan ni mo dong, oy. Bayo man kay ka mo palami. Uway lakab. Nang, nindot sa kayang daw paus. Natural. Ada man cute. Pero, murag to naman ko'y nabantayan anang imong binugha dong. Unsa man imong nabantayan? Mura magdunay panit nga nalukot. Ha? Bigani, pi. Tan-aon ko gani ng imong binugha, pi. Ay, ayaw. Ayaw na sad. Kaya ni madag ayaw, oy. Kaya nagkunita na ni nako. Pagpuyo lang diha, okay? Ayaw. Kana ba? Relax lang ko diha. Di lagi ka magmahay. Kay human akong tanaw. Ako pagid ning tamoy-tamoyan. Sige, taboy diha. Sa dugay na ini. Anong dugay man kay niyang gipakita? Oh. Uy. Wala gini, Hala. Hain man ang ini. Narna diha, oy. Habyura, padung sa ubos. Ha? Oo, akong hapyuron. Ni Ara, sus, nitago lang di ay. Murag sa bao. Ay, sus. Pagkadakong pisot ni mo tuldong. Ha? Muding mahadlok mo buhat og bata ang buing. Kiwa di ay tahal. Hello? Nanay ka sinyo? Oy. Yan na gani ko sa akong kwarto. Ano ya? Mansi niya? Kung sa may muna-una diha, si mong nahibawan bahin sa... Bahin sa imong pagkaway tahal. Oh, Wa man tingali ni problema. okay lang niyo. Okay lang na nako. Basta, musugot lang ka nga akong ipatuli. Ah,